Usa ka motorsiklo ang nadamagan sa usa ka UV ug daw na daro kini ug pipila ka tikang tungod sa kahayag sa suga sa poste dili kayo magklaro kon asa sa duha ka sakyanan ang wa mo subay siyang lane apan makita na lang nga daw na daro ang motorsiklo human kini mabanggai sa SUV samtang ang driver sa motor na yaka na sa kalsada may na blatter sa police station 4 nga vehicular accident nga naglambigit sa samang mga sakyanan ni anang adlaw apan lahi ang sirkumstansya sa panghitabo.